igsuon kining Santos nga Misa, hatod kaninyo sa Paulines sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa Santos nga Misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Unang Domingo sa Kwaresma. Tema: pagpugong ug pagampo. Mga igsuon karong adlaw maong unang Domingo sa Kwaresma. Ang Kwaresma sama sa usa ka panaw sa pagsunod sa mga lakang ni Kristo. Usa ka espirituhanong panaw nga nagpunting sa atong way katapusang pagpanaw balik sa gipuy-an sa atong mahigugmaong Amahan. Sa mga basahon ilabi na sa Ebanghelyo, nagpadayag nga si Jesus gidala sa Espiritu sa kamingawan ug mipuyo siya didto sulod sa 40 ka adlaw. Gitintal siya sa yawa ug nagmadaugon siya. Mga igsuon kini na ang hustong higayon nga tan-aw nato ang atong kaugalingon sa pagbiya sa mga buhat nga makahatag kanato og kalabutan. Sama kang Jesus atong itugyan ang atong kaugalingon diha sa kinasingkasing nga pagampo nga mao'y atong hingpit nga hinagiban sa pagpakigbatok sa mga daotang binuhatan. Mahimo nato kini kun dili karon kalus-a pa man. Huna-hunao nato kini pag-ayo. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Eli Ubag, MJ, Missionaries of Jesus. Inabagan sa pag-awit sa Paulines Friends. Palihog manindog. Paminahon nato karon ang tawag sa panahon o kaplihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta. Panahon na sa pagbago, panahon na sa huling pagtuo, panahon na sa pakikiusay, pagkikulit, pagpasaylo. Paminahon nato karon ang tawad sa panahon o kablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo.
Maayong gabi mga igsuon. Karon mao ang unang Domingo sa Kwaresma ug ato karong paghinuktukan ilabi na gayod ang niining panahon sa Kwaresma, unsa ang angay natong buhaton, unsa nga mga klaseng pamalandong ang angayan lamang natong buhaton aron ikapamaayo sa atong pagkakristohanon. Mga igsoon, aron maandam kita ni natong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo ngadto sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dakuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. O Ginoo, kaluoy kami. O Ginoo, kaluoy kami. O Kristo, kaluoy kami. O Kristo, kaluoy kami. O Ginoo, kaluoy kami. O Ginoo, kaluoy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga magkadugang ang pagsabot namo sa misteryo ni Kristo ug makabut namo ang mga bunga sa maong misteryo pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Genesis, uluhan 9, tudling 8 ngadto sa 15. Unya ang Dios miingon kang Noe ug sa iyang mga anak, himuon ko na karon ang akong kasabutan, tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat, ingon man sa tanang binuhat nga buhi, uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako, isaad ko nga dili na gayud puuhon pinaagi sa lunok ang tanang binuhat nga buhi, dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunok. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo, tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko nagani ang mga pangano diha sa langit, ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap, nga dili ko nagayud laglagon, pinaagig lunok ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran alang kanila nga nagpantay sa imong kasabutan. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran alang kanila nga nagpantay sa imong kasabutan. Ipaila ka na ko, Ginoo, ang imong kadalanan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Agaka ko diya sa imong kamatuuran. Ug tudloy ako, kay ikaw man ang Diyos nga akong manluluwas. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran alang kanila nga nagpantay sa imong kasabutan. Hinumduming ang imong kalipay o Ginoo, hinumduming ang imong kaluy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo o Ginoo. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran alang kanila nga nagpantay sa imong kasabutan. Maayog matarong ang Ginoo, sa ingon niini ang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang giagak ang mga mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Ang imong dalan, Ginoo, gugma ug kamatuoran alang kanila nga nagpantay sa imong kasabutan. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran alang kanila nga nagpantay sa imong kasabutan. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro, Uluhan 3, tudling 18 ngadto sa 22. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios.
Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu. Ug ang iyang espirituhanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga sa karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsyensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios. Naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, O Ginoo, at likod unta sa among pagtuo. Tugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingkod unta sa among pagtuo. Tugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaat kaninyo. Manausas kanimo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaon ka, Ginoo. Diha-diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og kap-atan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap, apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong gabi mga igsoon. Sa ako nang ginaingon sa unahan, karon maoy unang Domingo sa Kwaresma. Dugay na nga panahon nga kita nagasilibrar, nga ang simbahan nagasilibrar sa Kwaresma. Ug dugay na usab nga panahon nga kita nagaingon nga dapat lamang kitang maghinulsol sa atong mga sala. Una na kong gustong i-discuss mao nga unsa man gayod kanang atong ginatawag nga sala. Gikinahanglan bagyod nga kita muangkon pirme nga kita makasasala o hibaw na kita sugod pa sa sinugdanan nga kita makasasala. So, muingon ang uban nga there is no need for us to be reminded always that we are sinful because of the fact nga we are just human beings and automatically we sin. But sabton, kita lamang mga tao ug nga
kita gayud makasala. Apan mga igsuon, kanang punto nga kita makasasala, punto kana nga nagtan-aw nga negatibo ang tawo. Dili ko moingon nga sala, no, ang atong hinuktukan, kung dili nga ang tawo adunay punto nga diin siya kung sa in English pa ingnon na nga siya is not able to aim well, no. So duna gyud tay panahon nga diin kita dili makaigo, dili matarong og punting ang butang nga gusto natong buhaton. Ngano tungod kay kita tawo lamang gibuhat nga dili kompleto. Apan ang punto sa atong selebrasyon sa Kwaresma mao kini: kita makasasala, atong giangkon kana atubangan sa Dios, apan gikinahanglan nga kita dili mulunang lamang diha sa pagpakasala ug magpabilin diha, kundili ang buot gipasabot sa Dios nga diha sa pag-angkon nato nga kita makasasala, diha sa pag-amin nato nga kita makasasala, gikinahanglan usab ang resolve, gikinahanglan ang pagbuhat nato nga kita dili gayod maglunang ug magpabilin diha sa pagpakasala. Mao kini punto ni ining gitawag nato nga Kwaresma. It's not just to accept that we are sinful, but rather it is to move forward, nga atong tan-awon ang atong kinabuhi nga kini kinabuhi gayud nga Dios non, kinabuhi nga Kristohanon. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo naghisgot og 40 ka adlaw nga diin ang Dios na malandong. Wala gi-ekspektar sa simbahan nga kita muundang og trabaho ug nga kita usab mamalandong sulod sa 40 ka adlaw, kay kun ato kanang buhaton wala kitay makaon. Apan ang gina-ekspektar lamang sa atoa nga diha sa tagsa-tagsa nato katrabaho, diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay, atong tan-awon nga ang atong kinabuhi gayud nga Dios non, atong ipunting ngadto sa mga Christian values, ngadto sa gitudlo kanato sa atong ebanghelyo, kay mauman kini ang tumong og toyo ni ining pagsilibrar nato sa Kwaresma. Atong ipunting, atong itumong ang atong kinabuhi ngadto sa kinabuhing Kristohanon. Si Jesus nagpakamatay, mao kini usa ka grasya nga gihatag niya kanato, ang grasya sa kinabuhi, dan ang atong kinabuhi ato usab nga puy-an nga kinabuhing Kristohanon gayud, kinabuhi nga nahiuyon diha sa kinabuhi nga gipuy-an usab ni Kristo. Amen. Kitang tanan, nagato ako sa Dios, gahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, nagato ako kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagaanto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misakat siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios. Ang amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya paghukom sa mga buhit sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen.
Atong tubagon ang tawag ni Hesus Kristo sa paghinulsol sa atong mga kasalanan ug sa hingpit nga pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan kita moingon, Ginoo dungga kaming imong katawhan. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa nangulo sa simbahan nga sa kanunay bag-uhon sa espiritu ang hulagway ug matinud-anon unta sila nga magdala sa maayong balita sa kapasayloan ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa nagdumala sa atong nasod, kinsa nagsalig sa ilang kaugalingong katakos, nga pinaagi sa lamdag sa espiritu, makaplagan nila ang kabubuton sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa Kristohanong katilingban, nga sa kanunay gihadla sa mga tentasyon nga kalibutanon, makabaton unta kini sa hiyas sa pagkamapailubon, pagkamanggihatagon, ug pagkamaayong sumusunod sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa atong mga kaigsuunan nga bunyaganan, malig-on unta ang ilang pagtuo sa Dios ug nga makabaton sila sa kalinaw ug kalipay sa pagpangandam sa ilang kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa tanan nga nag-antos, nakasinati og mga kapakyasan ug mga kasub-anan, nga ang Espiritu Santo maghatag kanila og igong kusog nga makalabang sa mga kasakitan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa mga espesyal nga intensyon ni Donato ug Marilyn Lalien, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa kaayuhan ni Dominica ug Damaso de la Peña, Adelaida T. Agustin, ug alang sa kaayuhan sa miyembro nga masakiton sa Dream Vet Group Incorporated, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Pahulang dayo nila Purifikasyon, Rosalinda, Nelly, Gorgonio, Francisca, Epifanio, Ruben, Chotima, Pureza, Virgilio, Roldan, Hospicio, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Ug ang tanang masakiton nga naminaw sa radyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Ginoo among Dios, dungga ang among mga pag-ampo ug hikapa ang among matag kasing-kasing aron sa hingpit mobalik kami kanimo ug magpuyo sa maayong balita ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Hinihinduhan ko nasayran ang tanan. Ako ulahan man o Ginoo ko. Kinabuhi ko ubantani Ginoo, maununa, binin
Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong pakuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa. Pinaagi niini, nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa matag tuig nag-awhag ka sa imong lungsod, paglinis sa ilang kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw aron sa pagampo nga labing mainiton ug sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatawo kanamo pag-usab. Makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mamahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga testamento, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhag, si Kristo bumalik sa katapusang adlaw. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto ang among Santo Papa, ni Fernando ug George ang among mga obispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mga igsuon bilang mga anak sa Dios, awiton ta karon ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naasta mga langit, pagdaygo ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian. Patuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagal na, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka na amo, ug dili mo kami itugyan sa panlay. Inunuan-uwasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kadaig
kalinaw. Cordero sa Diyos, nga nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Kaluwi kami, kaluwi kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Kaluwi kami, kaluwi kami. Cordero sa Diyos, na nagawag na sa mga sala sa kalibutan. Atagin kami sa kalinaw. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo. Panipamulong mo lamang ang mga Ang maayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan. Ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom, ug nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-un unta kami sa pagpangandoy gayud kaniya ang buhi ug matuod nga kalanon, ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanatong tanan ng Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, tapos ng atong misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pag-ampo alang sa mga masakiton, makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, patilinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tun-i kami, Ginoo, sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan.
kami Ginoo sa pagsalakang sa hawang imaan sa kagawasan. Tuni kami Ginoo sa pagpupong o pagpasay, sa pagpadaya sa matuod kun angay tutangon katunod. Tuni kami Ginoo. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang Santos nga Misa sa Paulines o Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat.